May bisita karong adlaw sa Sugbo si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kundiin miduaw siya sa duha ka mga pasilidad sa Department of Social Welfare and Development. Kini ang hiniusang gitutukan ni Alan Domingo ug Nico Sereno. Miabot si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Sitio Kawayanan, Barangay Tayod, Lungsod sa Liloan. Diin siya ang nangulo sa inaugurasyon sa Pag-abot Processing Center o sa DSWD. Gisugat siya ni Secretary Rex Gatchalian o DOT Secretary Cristina Frasco o ubang mga lokal nga opisyal sa lungsod. Nakikhimamat ang presidente sa mga benepisyaryo sa programa o midirid sa usab sa kusina din aduna na giandam nga pagkaon na naglakip sa puspas o lugaw ug pan. Miadto usab siya sa second floor sa center diin iyang gisusi ang area alang usab sa mga bata. Ang Pag-abot Center ang gipalapdan nga Balik Probinsya program sa DSWD nga gigahinan og mokapin 800 milyones pesos karong tuiga alang sa paglungtad sa programa ug alang usab sa mga taong way kapuy-an. Aduna kini 150 bed capacity diin makapuyo sulod sa 30 ka adlaw. Dinhi usab ipahiga ng livelihood training isip pagpangandam sa ilang community reintegration. Hatagan sila og mga ayuda, apil na ang abang sa balay sulod sa usa ka tuig samtang nagsugod pa sila sa ilahang kinabuhi. Dati yung Balik Probinsya, kailangan sila yung lalapit sa amin. Sila yung magsasabi na pag nasa Maynila ko or nasa mga highly urbanized city ka, sila yung lalapit na gusto ko bumalik sa probinsya. Ito pabaliktad. Tayo na ang umaabot sa kanila. Kaya nga, Oplan Pag-abot. Okay, pagtabang sa gobyerno, nagitagaan mi karon og house rental og labi na sa among umaabot nga livelihood. Samtang gikan sa Liloan, milahos ang presidente sa Visayas Disaster Resource Center sa Mandaue City. Mi-inspeksyon siya sa pasilidad nga mo'y hub sa DSWD sa repacking sa libu-libong relief goods. Sa miaging tuig, na kumpleto ang 5 kabag-ong mechanized production system nga mibalor og 117 million pesos. Pinaagi niini, mas napadali ang produksyon sa family food packs nga giandam ng daan para sa mga biktima sa trahedya ug kalamidad. Kun kaniadto, 10,000 ka packs ang maproduce sa usa ka adlaw, karon na triple na kini ngadto sa 30,000. Malaking tulong itong pagkagawa. Ito pinagawa pa natin, pinadesign natin itong mga machine na ito para talaga sa Pilipinas. At ito meron tayo sa Luzon, ito yung para sa Visayas at saka Mindanao. Yung Mindanao meron tayong tinatayo na isa pa sa Butuan City, pero hindi pa mag-operate yun hanggang siguro end of the year. Lakip sa gitanaw sa presidente ang pagpa-ship sa mga relief packs sa laing-laing mga probinsya o rehiyon. Nakaraan, kung saan na lang kumukuha yung mga biktima. Pero ngayon, nakakapag-provide na ang national government. Kaya maganda itong naging facility. Karon nga operational na kining mechanized nga facility dinhi sa Barangay Tingob sa Mandaue City, gipasalig sa DSWD nga mas paspas na unya ang ilang preparasyon ining mga family food packs. Gikan dinhi sa ilang warehouse sa Mandaue City, ibiyahe na yun kini padung sa lain-lain nga mga lugar, i-preposition na nila sa lain-lain nga mga warehouses, dili lang sa Visayas, lakip na sa Mindanao. Para sa ating mga kababayan, assurance to na kung nasaan man kayo at kung saan man tumama ang sakuna, mabilis tayong makakaresponde at may sapat na family food packs para sa lahat na maapektuhan. Nakikistorya ug nangumusta usab si Marcos sa mga volunteers ug sa mga nitabang pagpamutos. Ang uban, naka-cash for work program sa DSWD. Ako si Alan Domingo. Ako si Nico Sereno. Balitang Bisdak.